Manguros kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mga kaigsuunan karong adlaw sa pagdiskanso, adlaw sa kalipay tungod kini moy adlaw sa Ginoo. Kini moy adlaw sa atong pagbalaan sa atong balang amahan. Mamati kita sa iyang mga pulong ug uban kaniya modalay ug magpasalamat kita sa amahan alang sa maggrasya nga atong dadawat. Pinagi kaniya mga muyo kita sa atong amahan alang sa atong tanang mga kinahanglanon. Ang atong inusang pag-ampo o pag-awit, magtimaan o magligon sa atong gugma kang Kristo o sa usa kanato. Aron madam kita lang sa pagsaulog nini inusang pag-ampo, maayo kita pasaylo sa atong masala, manghilom kita magkatsut aron pagsusis sa atong masala batok sa Dios o sa atong isig katawo. O Dios, kaluoy inton kami tungod sa gugma mo nga walay paglubad pa sa among masala tungod sa dako mong kaluoy. Ugasi kami sa tanamong pagkadautan ug hinluy kami sa among masala, giilan namo ang among kalapasan ug gibati namo kanunay ang among masala, nakasala kami kanimo lamang nakabuhat og butang nga giisip mong dautan, gipakita mo ang imong pagkamatarong. Dautan kami sukad kami may mugso ug magkasala, sud kami panampon apan ang imong gikinahanglan mao ang mga tinuanong kasing-kasing busapon ang among kaisipan sa imong kaalam. Hugasi kami ug mahimo kaming puti kayod kaayo. Ayaw isipa ang among masala inuon papasa ang tanan namong pagkadautan. Putlia o Dios ang among kasing-kasing ug atagi kami bag-o ug masintanong espiritu. Ayaw kami isalikway ug ayaw ipalayo kanamo ang imong Espiritu Santo. Ligpuna kami ug imong masinutanon kanimo. Unya tudloan namo ang mga kasala sa imong masugo ug mamalik sila kanimo.